tinatawag na mo o glutagen C. Usa sa mga nagsulay sa glutagen C ay si Kuya Loy. Kuya Loy, ano yung mga pagbabago sa'yo? Mami Joy, ang glutagen C nga akong gisulayan, dako kayo ang natabang sa pagbos sa akong energy. Usually, nag-workout mangod ko, mauna siyang ako ang gihimo nga pre-workout. So, nag-boss ang akong energy at the same time, napansin ako, nag-apino ang ako ang kutis. Nag-hamis siya o ginahinay siya nag-kaputi. So, nindot kayo ang epekto sa glutagen C sa kuha, kay dili lang kukusgan ni arang-arang po ng akong pamanit. So, atong ginaawag po ng mga tigpaminaw nga ila pong sulayan aron sila man makasulti kung unsa ang maayong epekto nga ginahatag sa glutagen C. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Sa Pilipinas, sa 4 minutos human milabay, ang alas 5 sa bundag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa adlaw, sa sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata ng kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalog sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Samakan ako nga sinalikway ay magamahal. O sa lumayong bundag ninyong tanan, dayon ganin sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan, ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. O sa mga higala karong adlong Lunes. Petsa 19 ng buwan sa Hulyo, tuig 2021. Gini si Tini Kurenta, yatra sa John Andrew Tabugo. Maguban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 karong bundag. Sa paghanyag ug yagyag kaninyo ni mga tao o mga hisgutan ang angay ninyong masayran karong adlawa. Higala, tingnan ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong bundag. Multi-million peso nga water projects na giturned over dito sa munisipyo sa Magpat North, Cotabato. Headline. Samtang mukabat 20 ka mga kababayanan ni pailawom sa livelihood training. Headline. Sa atong balitang probinsyal, at ang ninyo mga detalye ining atong balitang probinsyal karong buntaga. Headline. Jawla Islamiyah member patay sa enkwentro dito sa Maguindanao. Headline. Samtang tulo ka mga miyembro sa BIFF nitahan dito sa nasampit gihapon nga probinsya. Headline. Samtang usa ka gatos ka mga sakong maisa gianod sa flash flood dito sa may South Cotabato. Headline. Samtang sa atong balitang nasyonal. Headline. Kapi na 1.1 million ka AstraZeneca vaccines nga gipalita sa LGU ug mga private sectors niabot na dinhi sa nasod. Headline. Pinakabag-ong 1.6 million nga J&J COVID-19 vaccines sa gilaumang muabot usaba sa mosunod nga mga semana. Headline. Sa atong balita nga international, at ang inyong mga detalye ini karon. Headline. Sa atong balitang international, 13 patay sa pagbusigan sa usa ka truck nga adunay kargang gasolina dito sa Kenya. Headline. Samtang 23 patay human matabunan og nidahili nga pader dito sa nasod India. Headline. Kana og uban pang mga tao unya sa atong pagbalik og atong pagbadayon ngani sa inyong tulumanon oras sa Pilipinas. 8 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag sa atong pagbalik mga balitang international, atong ihatag ninyo mga detalye.
May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Playa, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko, sir. Yung pang-relaxin ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sa sikini mo o kaon kuyo, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-ana sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab ka mupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 11 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Unang tudling sa itong mga balitang international karong buntaga. Nisan ko nasa kapino sa kalibo ang kasong Delta variant sa COVID-19 na sud lamang sa usa ka buwan dito sa nasod Australia. Gikan na yun ni Denmark Sweden nurse dito sa Sydney, Australia. Kaniadtong Hunyo 16 sa 2021 na dihang adunay 1117 local Delta cases ang napatig dito sa Australia. Kagahapong adlaw sa estado lamang sa New South Wales napatig ang 111 ka mga local Delta cases. Gikan sa 81,917 nga gipailawom sa testing. Sigun sa opisyal, 123 ka mga pasyente ang karon naka-confine sa mga ospital sa tibuok Australia, samtang 75 nini ang anaa dito sa lungsod sa Sydney. Gikan na yung usa ka dakong bahad ang nasampit nga variant dito sa Australia sa milabayng 7 ka buwan nga wa sila napatik. Diin na sa milabay lamang nga mga semana aduna na sila tulo ka mga napatig nga namatay tungod sa Delta variant. Hinungdan nga puspusan karon ang paningkamot sa ilang gobyerno nga pugngan gayod ang pagkataga sa nasampit nga balatian. Ang mga essential workers ang ginatugtan lamang karon nga magawas dito sa lungsod sa Sydney. Ingon man dito sa may New South Wales asama na lamang sa healthcare workers. Ang tanan usab sila nag-required garon og RT-PCR test matag tulo kaadlaw. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahina ni sangkot na sa 133 ang namatay sa pagapagan ni ining halapad nga pagbaha dito sa nasod Germany. Di na niabot sa kinatibukan 153 ang death toll dito sa Europa. Matod sa usa ka police officer, 90 ka tawo ang napating nga namatay dito sa Rhineland region. Samtang 43 ka tawo ang namatay dito sa sigbit niining rehiyon sa North Rhine.
Oga 20 usaba dito sa Belgium nga pinakabag-o nga napagan karon sa nasampit nga pagbaha. Sa karon padayon ang ginapatigayon nga search and rescue operation sa mga survivors kung asa nagpabiling taas paghihapon ang level sa tubig sa daghang mga dapit o lungsod dito sa nasod Germany. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras. Naka-isolate karon si British Prime Minister Boris Johnson og Chancellor nini nga si Rishi Sunak. Humano sa mga makauban ang usa ka COVID-19 positive nga si Health Secretary Sajid Javid. Unang balibada sa pag-isolate ang duha ka mga opisyal. Tungod nga kabahin kuno sila sa gapailaon sa daily testing nga apan. Gikasuko kini sa ubang mga opisyal, hinungdan nga napugos sila sa pag-isolate sa ilang kaugalingon. Sa naasoy nga pag-isolate, ginpatigayon usa ka adlaw bago ang pagtanggal nining quarantine restrictions sa dito sa nasod England. Nanawagan si Johnson nga pagasundon gayod ang ginahimo nga pag-test o pag-trace sa mga health officials. Aron nga mapanigurong dili na mukayla pa ang nasampit nga balatian didtong dapita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, patay ang 13 katao dito sa nasod Kenya human nga mibusikad kining nga truck nga adunay karga nga gasolina. Nahitabo ang insidente dihang mibangga ang truck sa kasakyanan nga nahitabo dito sa may northwest Nairobi sa Kisumu border dito sa Uganda. Gawas nini na matay usab ang daghang mga gawas sa mga namatay, daghan usab ang nangaangol sa nasampit nga insidente nga gidagan sa lain-laing mga bait ang balanan. Kapin duha ka oras sa bago hingpin nga nakontrol sa mga bumbero ang nasunog nga truck. Dili lamang kini ang unang higayon nga adunay nibusikad nga truck nga adunay kargang gasolina. Tungod nga ni adtong tuig 2019, nisangko sa usa ka gato sa katawo ang namatay. Tungod usab sa pagkabalintong nining usa ka truck nga aduna gihapoy kargang gasolina. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Nagpataw sa pinakabagong sanctions karon ang Estados Unidos batok sa pito ka mga Chinese officials tungod sa ginapatuman nga crackdown sa democracy movement dito sa Hong Kong. Ang sanctions sa giabutyag sa US Treasury Department din nakatutok sa mga personalidad sa Hong Kong o particular dito sa Hong Kong Liaison Office sa China nga ginagamit matod pa sa Beijing aron ipatuman ang mga pulisiya sa Chinese territory. Ang pito ka tawo ang gikan na yun sa Amerikang usa ka specially designated nationals. Ang gikan na nga sila Sheng Dong, He Jing, Lo Shanning, Kyo Hong, Tan Shoni o ingon man si Yang Jianping o Yan Zhonghua. Ang tanan mga deputy director so gikan na dito sa liaison office. Matod sa US Secretary of State Antony Blinken nga ang nasambit mga Chinese nationals ang niadtong milabay nga tuig ang miangkon ang anaa kuno sa nagpaluyo sa pagpangatake sa mga demokratikong institusyon aron sab nga maimpluwensyahan sa gobyerno sa China ang mamahimong desisyon na dito sa ilang dapit. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:17 na sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Samtang ulahing tudling sa atong mga taho karong buntaga alang sa atong balitang international. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Anaa sa 23 katawo ang namatay og daghang mga panimalay ang natabunan sa natayog nga pader tungod usab sa landslide dito sa Mumbai, India. Nahitabo ang pagdahili ni ining pader og inguman pagpagan ni ining landslide tungod usab sa way hunong pag-uwan. Sigon sa National Disaster Response Force nga adunay pipila ka mga punuan ang nga tumba usab og nga adto nga naa sa mga panimay na bawi sa mga rescuers ang mukabat 17 ka mga patayng lawas gikan sa
na tumba nga o gikan na sa may dahili nga mga yuta ditong dapita. Kung nasa padayon gihapon karon ang ginapatigayon nga search and rescue operation aron nga makita kung aduna pa ba'y mga survivors sa napatik nga kalamidad. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:19 na sa bundok. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. Magandang dag, sir. Ako dahil si Boy Negro, taga Matalam yung Bugasong. Isang maya ni sir na kaya mga manok na namatay na. Isang maing tambalani. Ay sa isa na kasakit, isa na namatay. Isang maing tambalani, sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1B1NCD vaccine using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta NCD vaccine. 3 months old, Lasuta NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag onset na ang liyeng, mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano po sir. Yung pang-relaxin ng ano po sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Nihamis na, niputi na pod, o nawala na ang katol-katol sa ilong ni Melissa Bautista, taga Barangay Magsaysay, Kidapawan City. Kaya nga no, iyang gisabunan sa Yaki Beauty Soap. Pinagpahit na po ko Yaki na sabon. Try po ko kay daghan lagi ko guwan sa akong ilong ba. Itong gani, ito kong naong motor, sabon sad ko. Tapos mo ito mga 1 week siguro. Tingnan ko, nakapte, mangyod. Yan ang Yaki Beauty Soap. Mas epektibo, dapat subukan nyo ang Kidiyaki Vitamins, Yaki Herbal Capsule, Bilongga Gold o ang Yaki Vitamin C o Serpentina mapalit sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ahora sa Pilipinas sa 22 minutos suman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang nasunod karong buntag, Gitaga pagtataw karon sa Department of Health kung DOH ang nga pa'y local transmission sa Delta variant sa COVID-19. Mato ni Dr. Alethea D. Guzman, OIC Director sa DOH Epidemiology Bureau, nga bisan aduna na napating nga local cases sa nasod nini nga Delta variant, wapay local transmission nga na nakita nini ang DOH. Nakigalambigit na usab ang DOH sa mga local government units kung asa nakita ang nasambit ng mga Delta variant. Kaya nung dumang adunay 16 ka mga dugang kaso sa Delta variants ang napatik sa DOH. Lagip na nini ang 11 ka mga gikaingong local cases. Tungod nini ni abot na sa 35 ka mga kaso ang Delta variant nga napatik dinhi sa Pilipinas. Sa nasambit nga ihap 16 nini ang gikan sa mga hugpong sa returning overseas sa Filipinos, gikan na sa 11 o samtang 11 usab ang gikaingong local cases. Gikan sa United Kingdom na itong Abril 26 ang ROF
nga naayo usab sa nasambit nga Baratian human ang 14-day quarantine period samtang duha ang gikan sa Qatar. Sa mga lokal nga mga kaso, unom niini ang nakita sa northern na Mindanao, lima sa Cagayan de Oro ug usa dito sa Misamis Oriental. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Gikatag na nga moabot na karong adlaw ang 1.6 million doses sa Johnson & Johnson vaccine na dinhi sa nasod Pilipinas matod kang National Task Force Against COVID-19 ang nasambit nga ihap ang gikaingon nga iya dulhong anha sa Ninoy Aquino International Airport o pagasugaton sa mga tag-as nga opisyal sa DOH. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.24 na sa buntag. Samtang sa dugang o dugang tuling sa atong mga taho karong buntag. Padayon karon nga nagaandam ang Department of Education kon DepEd sa posibilidad nga himo ng face-to-face ang pag-eskwela karong umaabot nga abli klase. Matod ang DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio human nga ginonsyo sa DepEd nga karon ng September 13, 2021 ang gikatagdang pag-abli sa school year 2021-2022 human kini nga naaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Apan sigon ni San Antonio nga wa pa buwag nga approval si Presidente Duterte kalambigit sa face-to-face sa classes. Inon bisan nga nagpabilin ang blended learning system nga ginapatuman karon gikan ayon sa nasambit nga opisyal nga adunay pipila ka mga adjustments sa ilang concerns nga nasa academic year karong umaabot. Gani pamatuod nini nga taas sa matod pa ang antas karon sa pagpangandam sa DepEd nining takna bago ang pag-abli sa klase karong nga musunod nga mga buwan. Inon gikan nayon o gilauman usaba sa DepEd nga daghang ihapa sa mga transferees ang mudulhong anha sa mga pampublikong eskwelahan. Tungod usaba nga padayon karon nga adunay mga private schools ang naapektuhan niini. Apan aduna gihapoy mga daghang private schools ang padayon nga mag-aabli nganha sa ilang mga estudyante karong musunod nga school year nga nagpatigayon usab gihapon nining blended learning nganha sa ilang curriculum. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:26 na sa buntag. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Ginatutukan karon sa Philippine National Police kon PNP ang mass gathering sa lain na yung mga dapit aron nga malikayan ang super spreader events sa nining COVID-19. Matugang ang PNP Chief General Guillermo Eliazar isip kini pag tamod nining kamanduan sa Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo human ang pagsud kuno nining Delta variant sa COVID-19 dinhi sa Pilipinas. Matod sa PNP Chief nga iyan ang giatasa ng mga regional o provincial directors nga gikinahanglang ikanaog ang maong mandato nganha sa mga local chief of police nga nasa nagkadaiya nga mga lungsod aron nga mapaniguro nga why mga dagkong gathering events nga nasa ilang mga ginsakpan. Una nini pipila ka mga establishmento partikular dito sa kauluhan o gauban pang mga dapit ang napakandado human nga nilapas nining health and safety protocols partikular sa physical distancing o mass gathering. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:27 na sa buntag. Ulahing tuling sa atong balitang nasunod karong buntag. Ha? Niya sangko na sa 3,000 ka mga Filipino ang na-repatriate gikan sa United Arab Emirates. Gikan na sa pagsugod sa COVID-19 pandemic. Matod sa Department of Foreign Affairs, dugang 359 ka mga Pinoy ang gipapauli gikan sa UAE kagahapong adlaw. Lagi pa sa mga miabot, dito sa may Davao International Airport ang 112 ka mga buntis o 12 ka persons with disabilities. Ipaniguro ni Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola nga ginadalian nila ang pagpapauli sa mga Pinoy suda sa hamubong panahon hilabi na kadto mga buntis o mga PWDs. Ipatagayan sa DFA ang repatriation pinagi sa Office of the Undersecretary for Migrant Worker Affairs
Katambayay ang Philippine Embassy sa Abu Dhabi, Philippine Consulate General sa Dubai, o Regional Consular Office dito sa Davao. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.28 ang atong oras. Ning tangna atong ihatagan ninyo ang taho alang sa atong panglawas. Nasa linya si Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan! Tinig ng Bayan! Isa sa pinaka-importante nga parte sa atong lawas mao ang kidney nga maoy musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, moresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI kay usa ang komplikasyon ni ana nga magka-kidney gyud mo. Si raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kun aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na kapay mahimo. Pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga anaa sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa espirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga nibara sa atong mga dugo. Tunaon niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo, mao kini ang sekreto sa mahimsog na panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kaninyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatud-an. Mga higala, kung aduna ka mo yung mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Oras sa Pilipinas, alas 5.31 na sa buntag sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, atong ihatag kaninyo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Kayupan mas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkangko, maayo ang resulta, MMV's Premium, maayong magpatubo. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 33 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntaga sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, Tinig ng Bayan. Apan usa ka pagtamyaw dai ha, maayong buntag kay Jet Delmar Delsan Moore. Okay, gikan din na sa may UAE. Maayong buntag usab kay Annabel Ko. Maayong buntag dahil salamat sa inyong pagpaminaw og kang Maria Shet Shelin Gandora Silang. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Oga usab
kay Pipay, oh, mayong buntag kay Mimi and kay Ate Virgie, no? Nagapaminaw ko ng dagat. Salamat. Oras sa Pilipinas, alas 5.33 na sa buntag. Unang tudling sa itong mga balitang probinsyal karong buntag. Una kita mo lukso nga na sa itong mga sigbit ng mga probinsya. Atong unahon, kining taho, gikan din his dakbayan sa Kinapawan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Mga dokumento ko, no, sa mga nasikop ng mga motorista nga violators nga nasa kadalanan, giturnover na sa HPG ngadto sa LTO. Ana sa ninya, si Tinig 13, Lizel Banga. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Na-turn over na sa Highway Patrol Group ngadto sa Land Transportation Office Kinapawan City ang mga nakumpes kang papeles gikan sa mga sakyan ang nadakpan human gipatigayon ng one-time big-time lambat bitag kaniadtong miaging adlaw. Kauban sa HPG Cotabato sa mga operasyon ang Traffic Management Unit kung asa mukabat sa 40 ka mga sakyanan ang mga nadakpan tungod kay walay igong dalang mga papeles sa mga driver sama na lang sa lisensya o expired rehistro sa sakyanan. Sa motor sub, walay side mirror, pag-modify, kulang nga mga accessories o guban pang bayolasyon. Base sa talaan sa North Cotabato HPG, nga mukabat sa 16 ka motor o 11 ka four-wheeled vehicles ang naisyuhan og citation tickets o 27 ang mga nakumpiska nga driver's license sa bayolasyong RA 4136. Sa pakighinabi kang HPG North Cotabato Provincial Okay, ato lang mga balikan. Social leader nga si Police Executive Master Sergeant Manolita Garcia nga ang maong operasyon subay lamang sa mas gipakusgang anti-carnapping o anti-illegal fencing law sa probinsya. Samtang dili lamang ang mga traffic violators ang ginadakop sa HPG o TMU kundi apilasab ang mga biyaherong di musunod sa health protocol. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Daghang salamat, Tinig 13, Lizel Banga sa nasambit nga taho. Samtang lakbit kita sa atong mga silingang mga probinsya karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Atong unahon pagtudling kining taho gikan dito sa may Banisilan, patay ang upat ka mga gituho ang miyembro nining Abu Sayyaf kon ASG samtang usa ang naaresto sa ginpatigayon nga operasyon sa PNP. Special Action Group dito sa may barangay Balubo dito sa Lamitan City, Basilan kagahapon adlaw. Sa taho ni Special Action Force Concept Director Major General Philippine Nabidad sa uban nganha kang PNP Chief of Police General Guillermo Lorenzo Eliazar gila mga namatay nga mga terorista nga sila Baradi og Remy Gani Mando Morales o usa ka Jack Akalul nga pulo sa mga miyembro kuno sa ASG o usa ang naaresto nga si Dawam Morales nagserbi unta sa warrant of arrest sa mga pulis sa batok sa nasambit nga mga suspect alang sa kasong murder kidnapping o kining carnapping dihang gipabutahan sa mga suspect ang mga otoridad ang nasambit nga Abu Sayyaf fighters ang ginatuhuang na nagpaluyo nganha sa ginsakpan og pagpamuno ni ASG sub-leader Radsmil Janatol nga giserbihan usab unta nining arrest warrant nakuha sa gikatabuan sa engkwentro ang anaas ang usa ka case G9 caliber 9mm submachine pistol usa ka caliber 45 pistol usa ka shotgun og usa ka kalibre 30 o mga basiyo o bala nga gigamit sa mga suspetsado. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin din sa silingang probinsya nato sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gikatagdang laparuhon karon o kaso ang duha ka mga nasigob nga terorista samtang na turn over na ang patayng lawas. Sa gikatuwa ang miyembro nining Dawla Islamiya gikan sa encounter site nga nakigabatok nga nasa gobyerno dito sa munisipyo sa Sharif Saidona Mustafa Maguindanao. Sa side sa militar, pipila ka mga sundalo usab ang nangaangol sa nasampit nga panag-engkwentro o kasamtang ang anaa karon nagpaali na sa bay tambalanan. Sigun ni 33rd Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Benjamin Kadyente, nakadawat sila gataho kalambigida sa matod pa presensya nini mga terorista sa barangay Nabundas.
banda alas 8 kagahapon sa buntag. Gipabutan sa mga terorista, mga sundalo, hinungdan nga nahitabo kining panag-inkwentro. Nakuha sa mga sospek ang usa ka M114 rifle o gaduha ka improvised explosive device. Gidaigo sa 6th Infantry Division o Joint Task Force sa Central Commander Major General Juvi Max Oy ang malampuson nga operasyon sa 33rd Infantry Battalion. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 na ning tagna atong siren ang mga panghitabo usab og mga balita dinhang dabita sa MP Palma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya ang atong mabdikong kauban si Dineg 11 June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Pinapalakas ngayon ng ABC o yung Association of Barangay Councils sa pamamagitan o sa pamumuno ni Liga ng mga Barangay President at Barangay Poblasyon 5 Chairperson Alan Ray Mostrales dito sa Bayan ng Midsayap ang suporta para sa mga barangay force multipliers. Nitong nagdaang mga araw ay nakiisa si Mostrales sa ginanap na turnover ng mga flashlights at mga vests na isang joint initiative ng Liga ng mga Barangay at ng isang kolehiyo dito sa bayan ng Midsayap sa pakikipagtulungan ng Midsayap Municipal Police Station sa pamumuno naman ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza. Ang nabanggit na aktibidad ay ang pag-distribute nga ng mga flashlights sa lahat ng mga BPATs o Barangay Peacekeeping Action Teams sa 57 mga barangay dito sa munisipyo ng Midsayap. Ayon dito kay Mostrales, kinakailangan talagang bigyan ng todong suporta ang lahat ng mga force multipliers dahil sa kabila nga ng kakulangan ng aktual na bilang ng pulisya dito sa pinakamalaking munisipyo sa buong probinsya, tanging ang force multipliers o BPAT na mga voluntaryong nagsiservisyo sa mga komunidad ang pinakamaasahan sa pagpapanatili ng kaayusan at ang pagsulong ng seguridad sa bawat komunidad dito sa aming munisipyo. Dagdag pa ni ABC Mostrales, ang mga force multipliers ay may ginagampan ng mahalagang papel upang makatulong ng malaki sa lahat ng mga isinusulong na aktibidad ng bawat BLGUs dahil ang Midsayap na siya ang pinakamalaki ay mayroon lamang may git 80 physically present na BNP personnel. Matagal na kasing hinihiling ng pamunuan ng PNP dito sa aming munisipyo na dagdagan ang bilang ng mga personnel o tauhan na siyang dapat equal sa ratio, yung ideal ratio ng population at ng PNP personnel, ngunit hindi pa rin ito na tinutugunan. Ilang beses o ilang hepe na Chief of Police dito sa Midsayap ang matagal na ang hinihiling ito na sana ay kung tutuusin mga 150 to 200 PNP ang dapat na nakatao dito sa munisipyo dahil hanggang sa kasalukuyan 57 pa rin ang standing number ng Midsayap sa gitna nga nitong 13 ay nasa BARM na dahil administratively under pa rin sila sa North Cotabato hanggang 2025. So itong distribution ng mga vests at ng mga flashlights ay inaasahan sana na kahit papano ay madagdagan ang motivation sa mga BPATs sa mga komunidad upang patuloy silang magsiservisyo sa kani-kanilang mga barangay. So yan ang latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat.
Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan sa P. Palma area din sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Tanta malahing tudling sa itong mga taho karong buntaga taho, gikan na ditong dabida sa may south sa Cotabato. Tinig ng kanayunan. Ianod sa flash flood ang kapin o sa gatos ka mga sakong nga mai sa munisipyo sa Lake Cebu sa south sa Cotabato tungod sa pag-apaw nining tubig baha sa dam. Dala sa sagunson nga pagabu sa uwan dito sa ilang lalawigan. Matod kang barangay kapitan na June Sulan sa barangay Hanoon sa Lake Cebu South sa Cotabato. Sa impormasyon usab nga nakuha gikan sa Regional Disaster Risk Reduction Management Office, adunay mga pag-uwan kagahapon na sa hapon na dihang gi-dagit nining pagbaha ang gatusan ka mga sakong mais sa mga residente. Matod kang barangay kapitan na Sulan, wa nila damha o wa damha sa mga residente nga mukalita pagsaka ang tubig dito sa dam nga mauya hinungdan sa pagkaanod sa ilang mga produkto nga mais. Ang sako-sakong mais ang gi-bulad o gikatakda na untang i-baligya sa mga mag-uma. Apan, naabtan kini sa tubig bahaog sa karon. Wa gayoy mamahimong output ang mga mag-uma ditong dapita human nga gidagit sa makusog nga tubig ang ilang produkto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 ang atong oras samtang walang tudling sa atong taho gikan din sa may lakbitan lamang nato kining probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan. Miyatahan na ang tulo ka mga miyembro sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters nga sa tropa sa 57th Infantry Battalion sa Philippine Army dito sa Sitio Iking, barangay Ramungaoba sa South Uvi, Maguindanao. Ang tulo ka mga rebelde, mga tauhan ko noon ni Commander Bungos sa BIFF Bungos Faction. Matugang 603 Brigade Commander Eduardo Gubat ngamitahan ang mga tulo ka mga rebelde sa Gipa Kusgan karon nga focus military operations sa Maguindanao. Dala sa mga rebelde ang ilang mga armas, usa ka M1 Garanda rifle, usa ka carbine rifle, usa ka kalibre .45 pistol, mga magazine o mga bala. Ang mga nasampit ang gikatakda nga makabaton o programa gikan sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:45 na ang atong oras. Sa atong pagbalik, atong suwayang makauban karong buntaga, ang mga kitagdugang detalye kalambigit nining multi-million pesos nga water project nga giturnover dina sa munisipyo sa Magpet North Cotabato gikan sa Department of Interior and Local Government. Ang local counterpart sa DILG dina sa Magpet LGU atong makauban human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimplan ako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan og himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Tinig ng bayan! Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:48 na sa buntaga ni adlong milabayng semana, adlong Biyernes. Yang gid padagayon ang usa ka turnover nining multi-million pesos ang
water project din na sa may area sa Macbeth North Cotabato and DILG funded gini mga kita dugang detalye ini kalambigit sa maong proyekto. Ang Municipal Local Government Operations Officer at makauban karong buntaga gikan din na sa Macbeth North Cotabato si Ma'am Ivy Cervantes. Hello ma'am, ayong buntag live tangan sa programang Tinig ng Bayan. Hello ma'am. Okay, ato lamang balikan no. Because signals ni ma'am siguro because linya lamang nato siya pasudlon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:48 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong da sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini-kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao tunga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Hello, ma'am, lang dili taan gi ma'am. No, soft drinks. Tapos kaning linya Garlic Plus, usag din sa nakatabang sa ako ah. Dati, C4, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud niya ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Kalambigit sa multi-million peso nga DILG project na turnover din na sa may Magpet North Cotabato. Mga kita dugang detalye kalambigit nini nasa linya ang MLGOO din na sa Magpet si Ma'am Ivy Cervantes. Hello ma'am, mayang buntag, live tangan sa programang Tinig ng Bayan. Hello, good morning. Opo. Good morning sa tanan listeners. Opo, ma'am, in total ma'am, pila ka mga proyekto ang inyong turnover din na sa Magpet North Magpet and asa kining dapita ma'am nga natukod? Okay, last Friday no the regional director together with the provincial director and the PDMU unit engineering as well as a local government local officials of the municipality of Magpet. Karoon po tayo ng turnover ceremony doon sa barangay Pasak kasi yun ang may pinakamalaking project na sa ngayon na taon sa Lintubig project. But actually, tatlong barangays yung nabigyan ng yung na-turnover namin. No? Barangay Pangawaan, Barangay Imamaling, and Barangay Basak. Mm-hmm. But since due to malapit lang, hindi gaano mahirap yung pag-turnover, doon namin gi-held sa Barangay Basak, sa Barangay Poblasyon. Mm-hmm. Ma'am, ano po itong mga components ng project na ito, ma'am? Reservoir po ba ito or itong water pipelines papunta na po sa mga kabahayan, ma'am? Oh, actually, reservoir din ito. Yung Barangay Basak, ready na yun for level 3. Oh. No? Papunta na yan sa kabahayan. Oh, mm-hmm. Sa Barangay Basak. Oo, kasi this is amounting to a total of 13,676,791. Na cost ng project. Ang sa barangay Imamaling naman, it is water supply level 2 amounting to 2,862,446. And sa barangay Pangawaan naman, expansion of water supply level 3. Expansion itong sa barangay Pangawaan amounting to 2,231,323. Lahat ito, itong Pangawaan at saka ito sa barangay Imamaling, nag-start ito noong 2018. Both started October 2018. Natapos ang project noong 2019. February 5, 2019 sa Pangawaan and then sa Imamaling natapos noong April 6. 219. Mm-hmm. Sa Pangawaan naman, meron tayong 524 households na beneficiaries. And then sa Barangay Imamaling, 111 households. Dito naman sa Barangay Basak, amounting to 13 million. Ano, nag-start ang project, na implementation ng project noong November 4, 2020 at mabilis nila itong natapos. Ready na ito para papunta sa mga kabahayan. Natapos nila noong May 31, 2021. Mm-hmm. Itong mga project na ito,
project ito ng national government through the DILG, Saling Tubig. Saling Tubig means sagana at ligtas na tubig para sa pamayanan, kaya nga saling tubig. Mm-hmm. The municipality of Magpet is always siya recipient ng Saling Tubig project. You know why? Since 2013, ang dami-dami ng projects na nabigay sa Magpet. Kasi Magpet is the top municipality when it comes to the implementation of the Saling Tubig project and other projects of the DILG. Mm-hmm. Kasi pag hindi nakukupasin ng municipality ng Magpet yung time frame, kaya maraming project ang bibigay sa kanila. Yun. Because the municipality of Magpet under the leadership of Mayor Florinito Gonzaga is sila yung napipili ng national government always to showcase their good practices in project implementation. Kaya siyempre, kung saan ang mabilis at maganda yung pag-implement ng project, tama ang pag-implement ng project, doon ibibigay ng national government yung kung sino ang magandang bibigyan ng project. At saka, itong mga munisipyo at mga barangay na nabibigyan ng Saling Tubig project, ito sila yung mga na-identify noon pa way back 2012-2013. Sino yung mga waterless barangays. Oh, kasi may iba pa na. So, municipality of Magpet na belong doon sa may mga barangay pa na walang mga tubig, kaya nabigyan din. Ang kikagandahan lang is the LGU Magpet has never failed the national agencies para mabigay yung mga kailangan namin at makuha nila yung time frame na kailangan po namin. Yun. And this time, ma'am, na turnover na po ninyo sa LGU or dun po sa BLGU? And sino po ang magmamanage nito, ma'am? For now, the BLGU po nang mamanage, but meron namang water system nun po ang municipality ng Magpet. Na turnover po ito ni RD Leysa, no, na aming regional director, Josephine Leysa. So yun po. Opo. So this time at least may mga may pwede na potable water na po ito para po sa mga residente diyan po, yes, sa may piling area. Okay. In Magpet North Cotabato. Sa pagkakaalam po ninyo, in North Cotabato marami pa po bang nabigyan ng Saling Tubig program from DILG, ma'am? Yes, meron. Oh. Meron. Marami pang mga munisipyo na bibigyan. Walang tigil yung mga turnover ceremonies po namin. But I don't know kung how much po doon sa mga ibang mga LGUs, kasi sa Magpet na naman po yung assignment po. But as long as maganda yung implementation at pumapasok sa time frame ng implementation ng mga LGU, andun po, binibigyan po niya ng project. As long as qualified po sila, no? The LGU will submit the proposal. Nung sa Saling Tubig ito, magbibigay po sila ng proposal. At yun, titingnan po kung ma-approve yung proposal, yun nabibigyan naman po namin sila ng project. Doon po sa Saling Tubig. But ngayon po na taon, wala na po yung Saling Tubig. Ang tinatawag natin ngayon is the FALGO, which means financial assistance to local government unit. But the proposal of the LGU, hindi na yan siya dadaan sa amin, diretso na siya sa DBM. So we are hoping, we are positive naman na sana ibabalik yung Saling Tubig project this year and for next year, succeeding years, para patuloy nating mabibigyan po ng mga tubig yung mga ating mga constituents sa barangay. So yun po mga barangay LGU po ngayon, ma'am, na at least may mga gusto mag-avail ng programa under DILG. Ano po ang kailangan gawin, ma'am? Itong mga resolutions nila, saan po nila isasubmit, ma'am? Yes. Yung sa FALGO ngayon, yung financial assistance to local government units, yung mga resolution nila at mga project proposal nila, diretso po nila sa DBM. Ah, okay. Hindi DBM na po dadaan po sa LGU, ma'am, through the Office of the Mayor? Hindi na po, kasi yung Saling Tubig, yun po ang dadaan sa amin. Yung Saling Tubig, but since nawala yung Saling Tubig sa ngayon na year, but we're hoping na ibabalik yung Saling Tubig, kasi meron na tayong Mandanas ruling, nalalaki yung natanggap na ira ng mga government. Yun. Kaya halos mga ibang project mapupunta na sa mga LGU, yung pera mapupunta sa mga LGU, kaya magle-lessen yung mga
charges na ibibigay ng national kasi may kakayahan na ang LGU na mag-implement ng kanilang mga projects, mag-bondo rin ng kanilang mga projects. Yun na. It's nice to know, ma'am, ano, nag-qualify sa Salintubig program ang Magpet LGU dahil yes, sa at least magandang implementation ng programs almost, po recently ng mga under DILG fund. Halos lahat na. In fact, sir, meron din tayong isang project na yung sa Kinarom, napakalaking project yung sa Kinarom that is amounting to 15 million. Napakalaking reserva noon kasi ang laki ng source. Ang kagandahan kasi sa Magpet, sir, marami silang source, magandang source ng water nila. Kaya hindi mahirap din sa contractors at sa aming mga provincial at saka regional engineers na pag-monitor, pag-implement ng mga projects. This time, ma'am, may mga, aside po nito, dito sa May Kinarom, ano pa po yung mga ongoing projects po under DILG sa Magpet? Mayroon pa sila mga farm to market. Well, I'm not, hindi ko na-memorize yung iba-ibang mga ano. But marami, sir, maraming mga projects pa ang napupunta sa Magpet. Kasi, during the turnover ceremony, our regional director Josephine Leysa, in fact, informed the mayor and the municipal and the constituents doon sa Basak, no, yung mga recipients, that this July, ang Magpet ang napili na for Region 12 for Salintubig project. I think it's a national, no, magkaroon tayo ng national knowledge forum. And pagdating sa Salintubig project, yung project implementation ng Magpet ang napili na mag-showcase ng kanilang good practices. Nationwide yan, sir, ha? Wow. So, Magpet ang always yan sila, Magpet ang napipili. Wow. Congratulations po sa inyo dyan, ma'am. Sa level po ng DILG and of course sa local government unit. Magandang... I think more on yung ating congratulations is siyempre... nasa implementing agency which is the local government unit under Honorable Farinito T. Gonzaga. Ayan po. Maraming salamat po sa impormasyong inyong pong ibinahagi, Ma'am Ivy. Magandang umaga po sa inyo, ma'am. Okay. Good morning din. Thank you. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan ang Municipal Local Government Operations Officer sa Magpet North sa Cotabato. Multi-million, 18 million tana, no? Water projects nga na implementa din sa Magpet North Cotabato, din sa may Barangay Basak, Pangauan, and din sa may Imamaling. Nakaabot gigoy ining pulos mga barangay ning perting habugan na ni. But of course, ang kaanindot din na sa gwapo nga water source and nindot ang nanay mong record sa Magpet LGU in terms sa implementation sa DILG funded projects in the recent years sa mga milabay nga mga tuig. That's why karong umaabot nga kining buwan isa mamahimong kuan kining model ang Salintubig program nga na-implementara din sa may Magpet North sa Cotabato sa national level ka na, ha? Mamahimong o dito na ibutyag ang mga good practices, mga ideals nga gwapong i-apply usab sa ubang mga LGUs in terms sa pag-implementar nining nasampit nga program. Tinig ng Bayan. Congratulations DILG and kay Mayor Florinito Gonzaga and mga leaders din sa Magpet North Cotabato, apil na mga BLG. Wala kita igong oras atong pagpanag-uban karong buntaga. Musulun na si kaubang Loya Rosario alang sa dugang hisgutanan na karong buntag. Atong kauban nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43, John Andrew Tabugok. Dang salamat sa inyong pag-uban. Manamilit ka ninyo gamagayngon. Ang nagpakabanang katawhan, mao'y mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Mga kababayan, may bagong produkto po tayo. Ito po ang Glutagen C. Tatanungin natin ang ating quality control manager. Ano ba ang maitutulong ng Glutagen C sa ating katawan? At bakit Glutagen C? Glutagen C, kaya doon na siya ay glutathione, collagen, o vitamin C. Ang glutathione, manggod kay pang ano dyan siya, cleansing sa liver. Siguro sa uban, ang maisip dahil nila pag glutathione kay mamuti dayon ka, which is ano lang siya, ang effect na puti kay side effect lang na niya. Ang main dyan niya is pang cleansing gid siya, maayos siya sa atay, makahubog ng mga ilim nun. Kana maayo kayo ang glutathione para sa inyo, ha?
Ang collagen pod siya kay pang pabata, kay kanang mga mapansin ninyo kanang linya-linya sa inyo mga panit, kana kulangan mo collagen ana. So pag ginatikan nimo nag collagen, kana sila mang inat ng imuhang mga badlis-badlis, oh magbata, mag-fair, mag-hamis ang imuhang panit. Ang vitamin C mang good.